So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking pigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Minmin. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysi ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Only for you. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santa Cruz, Placer, Masbate. Hanggang tumatatampo, dagdasingan nga Men. Recorded by Radio Mo TV. Minmin, asa baka nga nag-ilis ka man, ha? Asa ka pa Mato ko sa ilang Kuya Edsan, ma. Bagod sa bagkas ilang idsan nga magsige magkag-adtos ilaha kung way klase. Ha? Mag-wifi ra ko, may. Kanong mo adto pa magkaglayo nga naapatay silingan. Naay wifi man sila. Ato lang ko silang Kuya Edsan, ma. Aron ako sa makita si Kim. Diha na. Inay wifi ang tuyo ni mo si Kim, di ay. Mama, iya pa yung ipaklaro. Wato na ko, may. Kuya Edsan, Oy, Minmin. Ikaw ang guna na. mag-wifi ra, kuya. Unya ra pag wifi. Pagkuha sa mo dito, kuhan, kanang tanglad si Kim. Kay mag-ihaw tag manok. Gamitan na rin yung motor, kay layo-layo ra matong uma. Sige, kuya. Kumusta naman mo sa imong uyab, Kim? Wa ni klaro, oy. Ha? Ito naman. Dugay naman nga wa mo chat, good. Mo ba? Mao na. May chance na ko nimo. Ha? Imo mo guding gipahunong imong motor, men. Nara ko isulti mo, Kim. Unsa man ha? I love you, Kim. Min. Unay tinuod, Kim. Love ti ka. Sa una pa mo gunahan mo. Pero wala lagi ko makasulti ini kay nabi kay uyab. O karon nga, wala man mo'y klaro si mo uyab. Nga sa ato pa, pa-chance na ko nimo. Buot-buot sit kada. Sige na, Kim. Sugtan ako. Panangit sa ni Kuya Edson. Ha? Ha? Nanguyab ka ni Kim nga ako'y gagaw? Oo, Bayloy. Nya, sigot ka. Wap lagi, bay. O kanang gusto na kong magpatabang nimo. Ako may problema, good. Pasayasaan lang yun ni mo nga. Di na binuangan ako'y gagaw. Unsugton lang ko ni Kim, Bayloy. Akong isaad nimo nga, di gyud ako binuangan si Kim. Recorded by Radio Mo TV. Bugoya ni mo sa? Nga naman. Nagpatabang man kanigaw iloy nga sugton ti ka. Ako ram siyang isultihan ko nga nanguyab ko nimo. Pero wam ko nimo sugta. Ganahan gid ka nga sugton ti ka? Kim, lipay yung kay ko kung imo kong sugton. Onya ko na ako kang sugton. Di ko naman pasakitan. Di ko naman binuangan. Maura ba mong mga lalaki? Bisag may uyab na mo.
Mauyab paghapon mo glain. Ha? Hilig ti mo pasakit mo mga babay. Kim, kung sugto lang ko ni mo, ako isa adi mo nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Wala lain pa. Basta ha, Wala gi. Onya. Unsa man? Uyab na ta? sige na lang, uy. Baglaro di ho. Oliki, Oh? ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat Kim. Nga imo ra gyud kong gisugot. Salamat gyud kayo. Sa ato palipay kay kauyab mo ni Kim. Oh, bayloy. Way kabutangan sa kong kalipay nga gisugot among Kim oy. Pero, bay, may tinggal lagi mong sultihan si Kuya Edson nga uyab mo ni Kim kay sigulain to ba? Ah. Ha? Ay, madok mo kong sulti ni Kuya Idsan eh. Nga uyab na na kong niyang manghod. Bala na. Ugma, wadto ko sila. Ako siya sultihan, bahay na mo ni Kim. Nung sa mga min. Mura magang di mahimutang dia. Ah. Nagaisulti na ko. Kuan, Kuya. May tuyo ka na ko. Oh, wa man, Kuya. Sure ka nga waki kasulti. Wala lagi, Kuya. Masa man, di juga tugan. Ay, Kuya, imo mo nang gipit ang akong mga tudlo. Dili ka mo sulti kung ano si mong tuyo, ha? Di. Ay, pitar mong tudlo, Kuya. Ngayon sa man, sulti ka na ko, dili. Ay, pitar mong tudlo, Kuya. Bakit kayo? Kung sa man, musulti ka o dili. Musulti na ko, Kuya. Kuya, binigyan mo yung mamahot. Mutukan mo lagi ka kung pasakitan ka. Kaya sakit ay. Kuya, masailuwa ko. Masailuwa ko nga nanguyab ko si Mumanghod. Dugay na ko ang hibaw, nga uyab mo ni Kim. Ha? Pero gusto na ko nga ikaw gid ang musulti. Mauwamot ko musulti ni mo kaya ka. Kay, sigurado mo gid nga, masuko ka na ko. Kay makaingon niya ka nga, wako igabaws. Kay, mayo bigay ka na ko. Nga, mahigayon pa gid nga, ani ko mukhaon sa inyo. Okay ra ko ana nga mag-uyab mo. Kay natural naman na. Basta kay pagtaro lang gyud mo ng eskwela, ha? Ug ayaw gyud mo pagbuhat og mga butang nga dili maayo kay mga bata pabaya mo. Eskwela gyud mo og tarong aron namoy ugma. Kasabot. Oh, Kuya. Hoy, mangis man ka. Aping ra ganito. Nalipay lang ko, Kim, nga. Way supak si Kuya ni mo Idsan nga nagkauyab ta. Basta way binuangay ha. Ayaw bagit pangitiglain. Di ko na mahitabo, Kim. Kay, love ta kayo ka. I love you, Kim. I love you too, Minmin. Nalipay ko nga way pagsupak ang igsuon ni Kim sa mong relasyon. Sa pagkakaroon, nanarbaho na ko. Nagtigom ko sa future na mong duha ni Kim. Huwag din nilang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Minmin nga taga Santa Cruz Placer Masbate uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkalahan, only for you. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Racadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon,
Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rinyal. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kalimutan Ka. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano po na sa iyong kaagi karon? May kining sa kalalaki nga taga Katayngan, Masbate City. Ang atong tatampo, nagdasangan nga Reniel. TV. Ay, congratulations, anak, Reniel. Congrats, anak. Salamat ninyo ma, pa. Ha? Di ko makasquilag college pa? Pasaylo ako, anak. Nga di ka yun maka-eskwela college. Unsa akong manggod nga lisod ka ayuta. Di na ako makaya ang paggasto nimo. Okay na pa. Disulog ba kayo kung mamugos ko nga wamtay kwarta? Salamat, anak. Ako pa rin bay, marbaho na ka. Asam ko manarbaho bay. Atos kong trabahoan nga bikiri bay. Nakinahanglan man ang tao dito. Ya, makamao gagawa na. Ay, blima na, niyam ko. Pwede magkara kong tuluan ko sa imong baton. Saan, taba ka? Mananghid sa ko nilang mama ug papa bay. Ha? Syudad? O pa, O magunsa man ka dito sa syudad, nak. manarbaho ko ba? Aron makatabang ko sa atong kalisod. Mao ba? Ay, mag-unsa man ka dito sa syudad, nak. Unsa man dong, musugot ka nga muadtunig syudad si Reniel. Ay, di ganoon ako musugot nga malayo ka na mo dong. Pero saon man gud nga, wa man mi makapaeskwela ni Mos College. Mao nga bisag sakit sa akong buot. Musugot na lang ko. Salamat pa, ma. Dalian mo na katong trabaho sa bikiri bay sa. Maayos kay kamo tudlo bay. Basta gusto ka na yung makatoon bay, dali ka na makamaon noon. Magtigom ko bay kay puhon-puhon. Magtukot ko gamay nga bikiri dito. Ay, babay. Bay, nalagtay bagong kauban din eh. Oh, kay ang tindira sa una din, undang man. Ha? Nga naman? Padayon ko ng eskwela. Mapa. Dali, bay. Ako kang ipaila sa bagong tindira. Jen, ilalagay mo sa itong kauban din si Reniel. Bye, si Jennifer. Hi, Jen. Hello. Recorded by Radio Mo TV. Naunsam ko eh. Di man hinong ko makatug. Si Jennifer man hinuon ang di permi sa kunahon. Di makatulong sa gabi sa kainin.
Sure, uy. Aw, pasig nahigugma na ka rin, Jennifer, ha? Murag, mao gini akong gibati, bay. Aw, kumaw na, ipag nangidog kay. Uya, binayo kay pasig baon lang kasuban. Rainiel, Manay tinuod, Jen. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko? nga nung mulimod pansat ko no, ganahan ko ni mo, Rainiel. Kung mo na, Jen, kita na. O, Rainiel, gisugot na ta ka. Salamat kayo, Jen. O ba? Uya, bali mo, Jennifer? O, bay, iya din ko gisugot. Kaya, ya. Bay, congrats. Congrats, bay, congrats. Salamat, bay. Dali aras panahon, loves, ha? Walang hibaw, eh. Usa na data ka tuig. Mura na yun, o mura na kuha sa. Mao gid. Love. Nade ko'y ihangyo ni mo. Oh, ansa man na? Kuan, sa una pamanggod ko nga nagplano nga magtukod og negosyo. Unya? Ako unta kang ikuyog. Arong kitang duha ang mag-atiman sa atong negosyo. Hala, love. Sorry, kit kaayo. Dili ko mahimong mukuyog nimo. Ha? Nga naman. Naapa mangukoy manghud nga akong gitabangan sa pagpa-eskwela, love. Maong di lang una ko mubiya dinhi sa akong gitrabahoan. Ba? Sige lang, love. Kay kung mahuman na ganok eskwela nga akong manghud, ako niya kang tabangan sa negosyo nga atong tukuron. Sige, love. Sa akong paminaw, magmuasinso ka ng imong negosyo da. Kay dagam kay kag customer. Maayo ang taog, makaluyan sa Ginoo pa. Magkaluyan yung ka ini, kay kugihan man ka. Ay, salamat. Makarelax na gid ko. Kapit-apoy sa ning magnegosyo, tana. Uy, wala. Wala naman di ko makatawag ni Jennifer. Ako na siyang tawagan sa di pa ko matuwag. Uy, giblock mo kong Jennifer. O sa may ako sa iyam kong giblock. Magbuhat ko lang yung account eh. Aron ako siyang ma-stalk. Di naman ako ang kauban niya sa iyang profile picture. Lain naman din ang lalaki. Sa ato pa, may lain ng uyab si Jennifer. Nganong imong ning gibuhat na ko, Jen? Gibangan man utat kapan. Nganong imo magkong gipasakitan. Ngano man. Kung kinakaya. Sakit mang hunaw-naon nga may lain ng uyab ang babae nga akong gimahal. Pero kinahanglan akong dawaton nga di na ako ang tag-iya sa iyang kasing-kasing. Sa pagkakaroon, ginahinayan ko na og kalimot si Jennifer. Og ni-focus na lang ko sa akong negosyo. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagay ni Reniel nga taga Katayngan, Masbate City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit ka nagkaluhan, kalimutan ka. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadaos. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang naning tinamanon, handamanan sa kaawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangina. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa scout. Ingon man sa nga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. At si Andy, nasudan sa isang kaagi, pasutog sa man. Alone again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Andy. Dong, nganong gibiyaan man nimo? Ma, sakto na. Nasa niya ka. Sakit kaayo, nak. Dili na ko manawat nga wa na si Papa nimo. Hasta masag ko, ma. Nasakit ang masag ko. Pero lang magpakaligon ta. Nak, Parahin tas kinabuhi, ma. Magpakaligon ta. Kaya nahibaw ko nga mo sa gusto nang makita ni Papa nato. Andy. Surtihan na mas imong mama part no nya. Surti sad kay siya nimo kay buutan kay kanya pinangga kay nimo siya. Si mama na lang mo nabili na ko part. Mga kutops kong mahimo. Ampingan ko na ako siya. Nya, what if makakitag lain si mama nimo dawato nimo? Oo. Bisag unsa nga makalipay niya, suportahan yun ako siya. Oh, tutugal lagi ka na uli, ma. Ay daghan kong gitrabaho sa opisina, nak. Ah, mao ba? Ah, sige na, kao na, ma. At tuod ay, karong Domingo, mukoyog ko sa akong amiga og simbaha. Oh, mubalik ka kagsimba, ma. Oh, pero sa lain ng relihiyon, ay gusto lang kong busuway, good. Oh, sige, ma. Ikaw kung sa gusto nimo. Ma, nako'y pageant unyang gabi eh. Mutanaw ka? Sige, nak. Ay, suwayan ako kung mahuman ko og sayo sa akong trabaho, ha? Wa pala is mama nimo. Mutunga ka to? Ay, mutunga lagi to. Pero may binal siyang mutunga basta na ako'y pageant good. Oh, ala, nanawag na oh. Hello, ma. Asa naman ka? Nak, sorry ha. Dili ko makaan na ha. Ha? Oo nga naman, ma. Giimbitar magud ko sa usa ka kauban na mo sa simbahan. Sige na naka, mangadto na mi. Ay good luck na lang nimo. Salamat, ma. Oh, ma, may ganyan na ka. Ano po na ka? Nak, na ako'y isulti nimo. Oh, ang sama na. Kung may lain akong ipuli ni Papa nimo, okay ra nimo. At nga nung dili good, basta kitarong lang, o panggaon lang ka, kung malay problema na ako. Sige, nak. Ako na yun siyang dadon din niya, aron makailakan niya.
si Uncle Benson nimo. Ahan, si Andy, akong anak. Hello, Uncle. Uy. Bayot? Bayot imong anak? Nga naman day, Uncle. Wa siguro mo mahibawan pero dako ka ng sa Ginoo. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Mo ba, Bart? Kanya ulang ka dipin sa imama ni mo? Wa. Bart, bye na. Kay, manawag lang niya ko nimo, ha? Sige, sige, Bart. Nak, pasensya ka nas gisulti ni Uncle nimo, ha? Ganong ikaw may mangayog pasensya, nga diliman ikaw ang nagsulti adto. Nak, ayaw nagkalain ni Uncle nimo. Wa man sila ang intensyon. O gusto pa, sakto man sad siya. Sama? Mo na gitudlo na mo sa simbahan. Usa ka na kung sa ang magbinayot, anak. Maong kong mahimo, ayaw na pagbinayot, nak. Ma, wa ko'y gibuhat kadautan. O wa na ko'y mahimo kay ingon ani nagyug ko. O di na kuos ba na akong kaugalingon para lang ni Uncle Benson. Okay na siguro ni para mo ako isulo para sa sunod ka pageant. Asa man din ako ibutang? Ay, ilahos lang na sa akong kwarto. Ngano ni ma? Nak, anhina mo puyo si Uncle Benson nimo. Sa? Congrats, Bart! Daog na sa pageant ron! Salamat, Bart. Pero, wala sa lagi mo tungas mama ni mo sa. Ay, sagdi lang eh. Ako na lang siyang balitaan nga daog ko. Sigurado magyug ko nga malipay siya. Naunsa man ang nimo? Nag-make-up ka man. O, Uncle. Jesus Ginoo. Pasayloain daw ni siya siyang nabuhat. Uncle. Dali. Uy, nganong giguyod mo ko ni mo, Uncle? Nahanglan kang silutan para magkaamgo kas imong sala. Akay, Uncle! Sakto na! Kaluoy ni mo, nak. Ma, di na ako kaya. Sobra na si Uncle Benson, ma. Nak, kung mapatuo pa lang unta ka. Si mo patuo. Sama rin sa anak ko. Huwag ko'y gibuhat ka dautan. Kanang imong pagkabayot, maoy dautan. Ngano, Uncle? Sa baday na ako ganingon ko, ani? Oh, wa ka ba'y basa-basa og Bible, ha? Unya ka ng pagpanagmal mo na ako. Ka ng paghukom ni mo sa akong pagkatao. Di ba rin nasa? Nak, sakto na. Di, ma. Di na ko sa ang nagipagkatao ko ngayon, ani. Dawat man ko ni mo sa una, ma. Sawa pa ka musula ng relihiyon ni mo karon. Andy. Kung naingon niya ang uto karon tungod ng inyong relihiyon, basig na sayop mo relihiyon nga gisudlan. O baka, sayop ang inyong pagsabot. Dili buti pasabot nga abi kay sige mo og basa og Bible na namoy katungod nga muhukom sa mga sama nako. Nak, Mapagpili. Si Uncle Benson o ako? nak, ayaw ko pagpili, Nahibaw kang dili sa'yo, nak. Maglisod ka? O sige, hataga-daga og sayon nga solusyon. Mulayas ko dinhi.
Andy! Lisod og sakit man para nako. Pero dili nako kayang usbo ng akong pagkatao tungod lang sa laing tao. Ang nakapait kay ang ako pa yung kaugalingong inahan, di mudo pa nako. Di nilang kukutob o dagan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalan, kaagi ni Andy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakaluhan, Alone Again. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Maricain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kawit. I-address lang ining talumanon, handumanan sa usa kawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Sugar. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Bogo in Love. Bahala na, paabot lang ko. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Sugar. Bi, talikod, Bi. Rapuhan ako imong likod. Yay! Lahar gini na uyab sa. Kaya na motiman ba? Yung matrapo sa likod. Uyab kita. Best friend rin ako, Sugar. Aw, best friends ba karon? Nya, sa mga paingon. Ha? Atong gina paingon sa kuan ba? Pasamaw na. Kinayon yung mga pohon. Ay pagbuot-buot, oy. Di ta makabuot sa kapalaran, no? Di isa ginamahitabo ba? Kay, wala may unay ning Sugar. Best friends are good me. Oh, di harap may kutob. Sige na. Mulakaw na ko, Jay. Ha? Oh, di ka butan og tiwas sa mga Napa ko'y lakaw. Ika ni bahala, diha. Dako naman ka. Maod ang gisapot ka, kagiingnan ka ni Jay nga best friends ra gid mo. Ha? Dili mong good? Jay, dili, oy. Ikaw may nagsika na ko, ron, unya, lagot kay nang naong ni mo, ay. Ay, girl, nganong di naman lang kamutugan nga in love ka ng best friend ni mo. In love good town. Ay nalang paglimod kay, klaro pa kas obvious, Jay. Oh. Duty ba ka? Oh. Dungan ta gali. Ge. Oh. Abi ba na ko mamauli na ta? Manihapon sa ta kay naku importante yung sulti mo. Ikaw man.
Sige. Busog ra ka? Gamay ra lang yung kikaon. Unsa may tuyo ni mo? Kan, ay babi. Nakabantay ko ni mo ba nga, maldita kay karon. Ngano man ka? Ano mo? Mapit ay dagwan, convenience store niya. Palitan di ka chocolates. Hindi na kinahanglan. O sa lagi isulti ni mo? Sige. Kami na ni Jessica. Di ba sa tanang gipanguyaban ako? Siya may... Wa ko'y ganahan nila bisan kinsa. Oh. Pero naaraman na ni mo kung kasi magustuhan ni mo. Oh. Ngano ni sulti pa makanako, ani? Ansa man, inahan ko ni mo, kinahalan pa ka mananghid o magpahibaw na ako. Sugar. Pasultihan ti ka, Jay. Wa ko'y labot kung makauyab ka o dili. Oh, nangipos lagi kasi mong mga butang. Asa man ka? Maadto ko sa Cebu pa. Ato na ko manarabaho. Oh, unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nikalit man lang kaglarga, uy. Nangita lang ko mas nindot og opportunity. Mao ka ha? Or naglikay ka ni Jay? Ay, hambot ni mo. Sige na, oy. Mag-duty na ko. Oh, tagan kay miss call kay ka ni Jay. Ay, sa mukha ni niya, eh. Akong tawagan, bi. Ay, salamat. Kinanawag na gid ka. Wali ka masulti nga malarga ka. Ngano? Kinahanglan ba rin ko mananghid ni mo? Sugar, ay kung ingna ni good. Asam ka dapit sa Cebu. Nga naman? Ako ipadaan niya. Sige na, tagin ako. Surprise! Jay? Nganong ni aman ka? Di ba naingon mo ko nimo nga nakipadaan mo? Mo ni. Kini. Ako ang kagalingon. Ikaw na ang mahugid ka, uy. Dali, sud. Nagunsa man di ka din, eh. Gimingaw ko nimo. Pagtarong ko, no. Lagi. Seryoso ko. Sugar. Jay. Unsa? Nay tabo ninyo? Lagi. Ni anhi siya kay gimingaw siya nako. Anya kalit pa nino nga ninitabo na mo. Sugar. Oh. Wala ko na ko. Day, sige na ha. Wala ka na siya. Manawag lang niya ako. Amping din niya, ha? Wala ba ko diri para protektahan ka? Sus. Salamat sa pag-ari. Balik ko na yate ka. Ano na ka? Amping. Dili ka kumabdos. Magpiti ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Unya unsa may plano nimo? muli ko sa amo. Huwag ako sultihan si Jay. Mas maayog sa personal may magkastorya. Ang anong takan may nagtawa sa lang, Jay?
Sugar? Iha? Tita! Uy, ganun di ka mas gawas. Wa ba may pao si Jay nga ni uli ka? Owa, tita. Ah, imo dahil siyang gisurprise sa adlaw sa iyang kasal. Kasal? Dali, dayon. Sugar? Sugar, paminaw ako. Igo na di ko ni mo kiato sa Cebu. Para mo tilaw ka na ako. Sugar. Surprise ka, Jay! Well, congrats ninyong duha. Oh. O congratulations ni mo. Kay amahan na ka. Sugar! Bisag sakit na, okay sa pagduko. Ug maglingo-lingo samtang ang kasing-kasing ko naga. Kalagot. Grabing kalagot ang akong gibati sa gibuhat ni Jay. Og naglagot sa gusto akong kaugalingon, ngano na pada ako ni Jay, ang akong best friend. Dinhin na lang ko utob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Sugar nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagaluhan Bugo in Love. I'm so bugo in love. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papara sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpaminaw. Yung adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jessa. Kini nga akong kaagi ko ni sa batanon pa ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, bakit di totohanin? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyo ang kaagi karon? May kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jessa. Kay Jessa, in regards ba to si Miguel ni mo? Nanasad ka na, Dayan. Sa mukhan ko kiko anong tawhan na, uy. Ay nga nang gipuntin yung each other. Hamot ba? Bisa na ikot surok akong dugo niya. Kalma lang, kay basig ma-high blood ka, uy. Tuod di ay ba? Inig day off na to ba? Kuyugi ko ha. Upat kog cellphone. Wow, rich na sa akong friend, uy. Daghan naman ang bagong gawas nga model ron. Katong na kamera na gyud ba? May na lang, aron dili ta maihas. Sige. Mag-lunch. So, uy, kay gutom naman, uy. Sige. Halatay, naa si Miguel. Hi, Ann. Naanasad. Sige, patagad.
Kung sa kada Jisa, patagkad taon. Ikaw na gira kong tagdon. Ni aramang ko ni Hay. Nung sa, ikaw inoon, patagad ka na ko. Regards pa ka na ko. Huh, excuse me? Ako mo regards ni mo? Ikaw ka inoon. Regards na ako. Murag may ikapang hambog. Hambogiro lang kang dako pero wakay ka pang hambog. Hindi sakita sa mga nulti ay. Ang ngayon sa mong pasakit ang sulti, oy. Huy, kalma lang kuno mo. Muragid mo, iring-iro ay dinis trabahoan. Miguel, pasensya na ka sa kong amiga, ha? Sige ha, una lang mini mo, bye! Makasapot. Kalma lang kuno, Daypi. Naunsa di ka? Makalagot mong good. Ako ba, wadyo ko makasabot ninyo ni Miguel ay kung nganong kontra, gud kay mong duha. Murag maghilak ang adlaw kung dili mo magkalalis. Di lang ko ganahan niya. Sa puton, good kong. Narabay panultihon, nga the more you hate, the more you love kuno. Love good town. Luod-luod lang. Na, di lang ta mag-una. Kay wag kita kahibawon sa'y mahitabos unahan, day. Never get hinuon, day. Hala no, abot langit ang ngiti nga naka-cellphone. Klaro ka excited kay ka. Siyempre, day, uy. Ako pag gitigiguman sa kong sweldo nga, makapalit ko og cellphone. Excited ako insert ang SIM card inigabot sa bay. Nala, sige. Unya kay human naman sa tuntuyo din eh. Maglahi na lang tagpauli ha. Salamat kay sa libre pa lunch ni mo ha. Salamat sa kayo sa pag-uban ako rin, day, ha. Uy, kaso uy, basta ikaw. Hatagin niya ko si mong number ha. Sige. Ay, nasave na ako ng mga contacts ng importante. Oh, uy. Isa man yung nag-text? Number man? Hi. Pwede text mate. Kapag open akong SIM card, unya, naaday na sa aga number? Kaya mo ako daan eh. Replyan na lang ako, be. Pwede naman. Kinsa ti ay ni. Oh, ako di ay si John. Ikaw? Isulti baka na ako kung tinuod nga pangano. Nilang tingali, uy. Daghan na bang binuang ron? Kay baon ako. Ako sad, di ay si Stacy. Ha? Nakaka-textmate na John Angan? Oday, magduha na kasi mana. Ang naganahan lang ko niya kay consistent kaayo siya good. Hala no, duha pa gani kasi mana niya moingon na kang consistent na kaayo. Oh, may kitingin naman na pinatawana kay nadaman dayon ka. Dayan. Recorded by Radio Mo TV. Basta be day ha, ayaw gud inton og kumpiyansa kay delikado na ang panahon ron. Daghan ba yung binuang? Oday, salamat. Mas maayo nga magkita una mo ng tawhana o na ka mosalig niya. Oh, para nimo flowers and chocolates. Ha? Diin manigikan. Basta ang card. Hi, Chessa. Unta mapasaylo na ko nimo. Og unta dili na sa tamag-away. Peace. Miguel. Oy, ka-sweet ni Miguel. Apology after that. Lako na. Unsa man ay? Manikaw nagpakamanid lang yun. Lagi, Unong kiusin mo. Dayan. Una sa tanan, wa ko'y gusto niya. Ikaduha, bisan pa og peace na mi karon, wa ko'y gusto niya. Kinangayo man siyag sorry na ko, di okay na mi. I think deserve man sa siguro na mong duha ang peace of mind, di ba?
Ay, nako. Kadiya tragod. Unsa gid ay real score ninyo anang imong ka-textmate? Ang tinuon? Ganahan ko niya. Bisa nung wa pa mi magkita pero gaan akong buot niya. Unya nga nung dili naman lang magkita. Hi, Jess. Oh. Coffee? Para ako ni? Oh, giapil na lang di ka. Nakabantay mo ko nimo nga busy kay ka. So, naguna-una ko nga basin og ganahan kag coffee to keep you awake. Thank you, Nathan. Unsa? Nagduda ka nga si Nathan imong ka-textmate? Oleg kitay. Kabantay man gud ko niya nga magsige na siya pasiplat na ako. So kadla ato nag-start na mig-text-text ani akong ka-textmate. Unya kay abi nagpasiplat, siya na dayon. Hala no? Unya di ba niingon masad ka nga dyan mo ingan sa imong ka-textmate? Nagduda masagot ko nga basin og lahi lang nga pangan iyang gigamit. Kay ako bitaw. Di man sa tinuod pangan ako kung gigamit. Ha? Aw unsa gud di ay uy? Aw aron mahiluna ka, mas may pagbakigkita ka ng imong ka-textmate. Onyag mo sagot. Kayugan ko nimo. Hala no, kalain sad. Mag third wheel ko ninyo. Eh, syempre, dili. Mulakaw lang gud ka kung maabot na siya. Sige, ikaw, Quid. Sige, ingnan niya lang ko. Pwede ra. Sige. Asa man ta magkita. Replyan ako. Asa naman na imong ka-textmate? Uy! Naana daw siya. Aw. Oh. Miguel? Jessa. An? Diya sa mo. Time paragod, ikaw ba? Kuya ba mong sundan ko? Ha? Woy! Ako'y ipagkikitaan din eh. Kamo, anong niyamsan mo? Nasa ko'y pakikitaan din eh. Nagkupa na hinon akong adlaw da. Nasugod na sad mo, ana. Abi ba na ako peace na mo? Huwag na rin ako kung kakita, bi. Pangutan ng asa niya. Kinsa man ang cellphone? Oh. Uy, ako mo ron. Oh, tepa. Oh. Ikaw mo, Stacy? Ayoko igna. Nga ikaw sad si John. Oh, tepa. An, di ba ikaw may naghatag na kuan ni nga number? Ingo kay gagawin ni mo. Gituyo to na kong sulti nimo nga igagaw na ko aron mo text kit ka. Malay ko pa nga waday mo nagpaila sa inyong tinuod nga mga pangan. Aw, di masayo sad unta ninyong nahibawan nga kamura di ay na. Sa ato peday, giset up minimo. Giset up ta mo aron magka-okay mo. Pero feel na ko gitabangan na jud kus kahigayunan nga mas magka-okay na kid mo. Unya kay niya naman kid mo ha. Biyaan lang una ta mo ha. Pag-istorya lang sa good mo diha, okay? Ay, nako. Until now, di gihapon ko katuo nga ikaw rin akong ka-text. Tako si Gani. Tingali pa agi na ginis kahigayunan. Aron ma-okay itong buot sa usag-usa. Mga gidsis. Pasensya na dahi ka na ko ha. Sa una, kung sukugan kay ko ni mo ato. Uy, kaso, Miguel. Pasensya na sad kaayo ka na ako sa una kung daghan kong mga storya nga nabuhian nga nakapasakit nimo. Okay, Ray. Di ba, masag ko nga diligito ni mo tuyo nga masakitan kong storya. Pero, Jess, seryoso. Unsa ka kung tinudunan na to? Ha? Time para good. Nanguyab ka na ako? Kana kung way masuko. Okay ba ni mo? Let's see. Human sa hapit o sa katuig nga pagpanguyab ni Miguel nako,
Ako dayon siyang gisugot. Ug sawa magdugay, nagpakasalming duha. Karon, 20 years naming minyo ug may tulo na sad ka mga anak. Dinhin na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga di kulahan, bakit di tutuhanin? Ang mong kaagi gibuhatan nudo sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalak, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga B-Boy. TV. Brad! Kuyog na mo unya, humanog duty. Magunsa man sa kul dito nga dili man ko mainom. Ako'y pilailan ni mo chicks. Na, samot. Naibaw bitaw ka nga, wa pa na sa kong anaw na. Kailang kumuban ba yun eh? Oh? Layon ra ko dito. May pagmuli na lang kong lahos kaysa mang chicks ko uban ninyo. Dili giday ko makaapo ani dong. Ma. Utsa pa may gihuwat in taon nimo, uy. Naa ka na sa hustong edad. Hapit ka namang gani mula pa sa kalendaryo kung buto na hunaon. Baya si mama. Basig mag-ingon anak pa kakaron. Unya, ini katigawang na nimo, diha pa ka mangitag mauyab nimo. Grabe sa kay kamudag pressure mo eh. O lagi ma. Sugod karon, mo entertain ako babay. B-Boy, si Alina. Alina, si B-Boy. Kauban ako sa trabaho. Hi! Hello. Alina, ikaw na bahala sa kamigo, ha? Entertain na kayo na, basi muli niya na. Si Ars ako, ha? Cheers! Miss, dili ra ba ko mainom? Wow! Kabuutan pa ba din mo? Gano'n dili man ka mo inom? Dili ka ganahan sa lasa sa ilim nun? Wa pagi ko makatilaw. Pero di sa ko ganahan nga musway kilaw. Basi magpangita na unya ka once makatilaw ka. Sige na. Shot na. Sige good. Kausara ha? Di po nga na ako eh. O makamaana dog inom, good. Panya, dagan di kag giinom. Nalingaw man ko sa tong tabi-tabi, good. Maungawa na ko makabantay nga nagsige na day kong siyat. Anya, kaya pa ni mo ulit? Gaya eh. Nalipong ko pero dili pa ko hubog. Oops! Tanawa, nabalag na ka. Hubogid lagi ka? Di lagi ko hubog. Sus, may hubog na matugaan. Mau sige, limod lang yun. Pero tuod, makatry pa bitaw ka? Marag lisod naman. Ani na lang. Oba na lang na ako. Adto ta sa akong apartment. Huwag tama na itong imong kalipong, ha? Makahimo ka? Usahan man mo?
Sugdan ako, ani. Unya, ako ni bahala ni mo. Alina. Biboy. Usa? Doon na initabo ninyo? Oo, naabay. Siya mo mo'y nag-una-una. Yan, nalipong pa kaikuan to. Doon na nag-i-improvement ang imong paglaglaag bay da. Nakat o nakag-inom. Nya, unsa pa man ha? Lingaw o di ba? Di ba? Di ba? Oh, unsa man? Lingaw o di? Ha? Lingaw sab. Kung mo na, imbitaron ka na ako ha. Imbitaron ta ka. O imbitaron na ako si Lina. Aron, manglaag ta. Bay, sayang nga re. Murag di mong kuno makaari sa Alina, bay. Kay nasa importante nga lakaw. Okay ra. Ngayon saan? Muli na lang ka? Uli, good taon. Ha? Mangita ko klein chicks. Usa? Recorded by Radio Mo TV. Ganina raman ang nagsigigring imong cellphone, nak. Wa kay planong mo tubag, ana. Samok, may. Masid ka to ng babae nga nakailan ako. Kadtong imong giingon nga amiga sa imong amigo? Ay, dili. Lahi sad to. Uy, kadaghan ba guday ni mo babae, nak? Uy, murag nasubrahan na pod na da. Naglingaw-lingaw lang ko, ma. Wa man ay problema, B-boy. Pero ayaw lang yun pag binuang og babae. Kiba sino niya gabaan ka? Ma. So, gusto man ka ng gaboy. Storya na sa katiguangan. Makiksabot lang ko sa babae nga fling-fling rang akong gusto. Dili pa ko andam nga mo commit eh. Unless makita na ko ang babae nga makaingon ko nga para na gid ako. Pero sa pagkakaroon ba, maglingaw-lingaw una ta, ha? Oh, ka na. Sunod laag na to, nako'y playlan mo. Kinsa man. Hey! Woo! Hey! Okay! Rita, mao na akong pangan. Biboy day ko. Okay. Excuse ha. Magkuha sa mig mainom. Ikaw ba? Ano, Rika? Kami rin unti magkuha og drinks. Pabiling ka dito para magkaila-ila magbayo, Rita. Parang lisod masahon bay. Ha? Dili mo tingog kung dili unahan. Bay, sosyalon maguto siya, bay. Kasagaran niya ganahan, ikaw ban ka ng mga kwartahan? Ha? Kabati ka? Oo. So kung gusto ka nga makuha ni mo siya, magpakaroon ingnon ka nga kwartahan ka. Pansa? Makig-date ka? Sa asa mo siguro ka makig-date? Basta, ako'y bahala nimo. Sure ko nga mag-enjoy ka. Mahal man na diya, bay. Uy, nangsam May taon gusto ka. niya. Ha? Magbay, dili ko musugot nga dili na ko siya makuha. Matandog ang akong garbo, ana. Unya, asa magagkwarta? Unsa? Huwa man nimo among sweldo? Oo. Pahuwa man ako, usa ka adlaw. Ibalik na din ako sa sunod adlaw. Sige. Bantay ha. Ibalik ha. Kay gamitunon kayo. Ako ning tapokon sa pitaka nako ang mga sweldo sa akong kauban para makita niya inigable na ako sa pitaka. O ilahi na ako ang akong kwarta para maoray kuhaan ako sa akong mga gasto. Bagga kay nga akong pitaka. Siya rin di siya madain eh. Nabusog ka? Yes. Good choice kid kaayo. Bisan og mahal din pero lami kaayo. Thank you kaayo ha.
You're welcome. Asa man ka human din eh? Unsa bay? Nakuha gini mo si Rita? Oo. Pero abi ni mo bay, human sa nahitabo na mo. Mura mo kung nadutla ni Rita. Oh, mo ba? So sa ato pa, seryoso na lang ni mo siya? Oo. Makigistorya ko niya. Hindi naman ako makontak si Rita. Ay, dili ka ha. Dua-dua rin itong iya ha. Basin og busy lang siguro. Ako lang sabihin lang og message. O paabuto na ako ang iyang reply. Okay. Nang sakit man akong... Uy. Wala. Dili ka. Magpa-check up ko. May STD ka. Unsa? Maona na, B-boy. Gigabaan ka na. Ma. Giingnan tabitaw ka nga dili lagi magbinuang sa mga babay. Kibasin og gabaan ka. O tanawa karon. May STD ka na. Natakda na ka. Onya, unsa may plano ni Moron? Padayonon pa baghapon ang imong kabuang, ha? Dili na ma. Ako na ibalik kung unsa man ko sa una. Mas maayo pa to. Wa pa ko'y problema. Wa ko'y sakit. B-boy. I need another story. Grabe akong gibati nga pagmahay karon nga may sakit na ko. Og wa ko'y laing mabasol kay ako maning tinuyuan. Maayo pag naminaw ko sa akong inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ining akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni B-Boy nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulaan, Secrets. Ang mong kaagi gibahatan o duwas sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubas sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.